morning mga maring mga pare. Kumusta na po? Welcome sa amuang ika-22nd na vlog. Karoon namin sa opisina. Today is Saturday. Tapos kaning Sabado mo ni ang pinaka-paborito nga kanang adlaw para liban. pinaka-paborito nga adlaw sa mga trabahante nga kanang paborito nila nga kailan nila og kanang liba. Bisag unsang na leave of sick leave, toothache, headache, kanang mga aches dira, free leave, vacation leave, mga tinog bunyag, mga tinog kasal, mga tinog inani. So amo ang mission karong adlaw, amo ang sayron o amo ang sutaon kung unsa ang mga pinaka common o pinaka wala na ga translator. Pinaka common nga reason, sikat nga reason, pinaka common nga reason sa mga leave sa mga trabahante diri sa ako ang gitrabahan dinyo kay mention ng saning ang sayang kumpanya. Basta kaning kumpanya mo ni pinaka achieve bulibal yung kumpanya dito sa Davao City, pinaka dakong sweldo, pinaka daghang benefits, pinaka gwapo-gwapo mga tao. Ra sample. Oh my god. Paten. Nagkaog. Saging paten. Kamong bato na ni among itali ang mga daghang mga reasons sa ato mga leave no. May mga sick leave na mga kanang mga family reasons. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Pero naman karon niya ato ang para may bala na to kung unsa ang pinakatagtad o Gasgas gasgas na kay nga rason sa mga leaves na to. So sugdan nato sa ako ang top 3. Kaya reason ni mga leave ka to. Nakatik ba ko? Wala. Dili ang concern na to diri is mga top reasons lang wa tay concern kung tinuod ba na or dili. So sugdan na to of course ako akong paborito nga reason mag-leave. Mga top 3 reason ako nga akong paboritong ginagamit nga sa leave. Una is sakit akong ulo o sa pa. Kalintura ko o kuan. Matin ko reunion. Wala. Oh, walang na ako ang mga top. Mga goy mo sa mga top 3. Sa top 1 na mo, since field worker ko na ako sa field, expose ko sa init ug ulan. Sagaran ako musulot maingon ka ma'am. Subawan ko. So, ma'am, I'm not feeling well. Subawan ko kay naadlan ko ulan. Siga daw is kuan. Sick leave gapon ko headache. Usay kang over ka wa mat headache sa kanimo ma'am, headache. Mata ni mo nga alas 8 na. Ma'am, headache. Katuloy isang mag-vacation leave ko is to visit my family in Sarangani. Kilayo mga pamilya. Ito, ginaan na wala. Sige, usa ang conversation na ni ma'am. Si una mo text ka o pagbata ni mo na, text ni mo si ma'am. Tulog ka. Yeah, text mo si ma'am. Uy, alas 8 na. Unsa pa reply ma'am? Okay, go, get to. I am the one, the way your son don't need a gun to get Get to listen. Wilson, paborito ikang. Get to listen na. Uber. So karon mo tanan na po to sa itong mga silingan. So isunod na to pangutana si insurance na mo si amo ang documentation namo. Pero unsay mo hang kanang top 3 reason kanang ginagamit nimo gina-text nimo kay ma'am kanang magkuan ka mag-leave. Dysmenorrhea, tapos sakit ngipon, tapos sakit ulo. Sige, unsa ang conversation niya ni ma'am? Sige daw. Ma'am, good morning, si Ronnie ni. Sakit di ako puso. Ma'am, pwede ko mag-leave. Na-inform na ako sa TLV. Pwede na permite akong ginagawa. Copy-paste lang na. Sige, Maros. Top 3 reason ni Maros. Top 3 reasons akong sick leave. 1, flu. Saan nang flu party? Sipon ka? Sipon ba na? Kalintura? Kalintura. Second is sakit ang ngipon. Third is ubo. Ubo. Unsa man inyo ang conversation? Convoy niyo ni ma'am. Good morning, Ma'am Nin. Pwede ko mag-sick leave today. Kung maayo ko karon, Ma'am Nin, mga unya hapon maka-duty na ko. Naagid na. So, mga po taglain mga choy. Ato si isa pa ka documentation. MHM. Unsa MHM? Kanang imuhang paborito ni mga reason. LBM, dysmenorrhea, tapos sakit akong ulo. Tapos unsay kanang conversation ni ma'am? Ma'am Nin, kana mag-leave ko today kay sakit magud ako ang tiyan. Ikalimakan. Walo na si Ronnie, ma'am. Kasi say paborito ni mga kanang reason kay ma'am kanang mag-leave ko. Una na kong rason sa una. Emergency leave ko due to climate change. Ang ikaduha, flu. Ang ikatulo, mag-leave ko kay hindi. Ano lang. Text mga kay ma'am. Ma'am, good morning. Pwede ko mag-leave karon ma'am kay sakit mo ko akong ulo. Kung tanong to si Marilis. Kanang top 3 reason ni karon anda nimo ba kay para may bala na to kung sa pinaka Stomach ache, kalintura, okay. dysmenorrhea.
Ikaw, te girl, asa man imo top 3 reasons te girl ka na mag-leave ka? Sige, saan? LBM. Ito na, sakit sa ulo. O, kalituran na. Kanang top 3 reasons nimo te ka na mag-leave ka? Actually, school activities, nutrition month, buwan ng wika, kailang magsakit ang tiyan. Oo. Anong kalibang nga on the spot ni mo mahita ko sa kinabuhi, buhi. Let's get ready to rumble! Top 3 reasons nimo ka nang ginagamit nimo ka na mag-leave ka? Naglain na pamati. Oh, sige lang, leave mo na siya. Oh, so na kay spend time with your family. Yes, and take a rest. Take a rest. Ikaw, te. Yawa, parang sugar. Yawa, gini parang sugar. Ginaliban dyan. Ilang beses nang nag-away. Ginaliban dyan. Ila parang sugar ba? Mutanat aning mga laing actor dire top 3 reasons ba? Number one reason is family problem. Kadua is siguro personal problem ko na ko. Kanang mo text sa mga kay ma'am ba yun? Sa may ingon mo ba yun? Wala jud movie to good morning. Ma'am, may ko dal pabor dahil sa'yo pa nang ngani mga pagkita mo dito. Dating okay, ngani ako tungod. Say reply. Okay bird, good AM. Tapos buboy. Boy, busy ka boy? Boy, top 3 reasons boy kanang ginagamit nimo. Family gathering. Not feeling well. Birthday leave. Te, ikaw te, top 3 reasons nimo te kanang ginagamit nimo pang tech pang ano, top 3 reasons mag-leave ka. Kalibangan, Okay. sakit sa ulo, panuhod. Ay, tor kay kani kay gwapo kay nimo top 100 nimo. Top 3 nimo ginagamit tor kanang mag-leave ka kanang ginaingon nimo kay ma'am. Family pa lang din. Pwede sa eskwelahan. Katulo sa bayan sa ko. Tingnan mo, ha? Dili malikan na lawas mga Maglain. maglain. Not feeling well, not feeling well. Sige. Sir Jack. Dot. May pumunta na ba? Mga top 3 reasons nimo ba na mag-leave ka? Top 3 na ginagamit nimo sa standard sukat-sukat sa imong standard. Kasi kataw, sakpan ta. Na ay nag-process sa pag-ibig sa SSS na loan. Kanang dagdag ulo. O ang pinaka-sikat sa tanan sa babae, si Nuria. Rob, okay pumunta na sa imo Rob. Name 3 leave reasons na ginagamit nimo sa ano mag-leave bitaw ba? Tayo na ka, Oh, di ba? isa is Nuria. Isa is not feeling well. Isa kay mag-bakasyon. Punta na tayo ng ibang mga chika babes dili sa Bang, Sama na. ikaw bang, name 3 common reasons ka na mag-leave ka na ginagamit nimo sa imong mga leave dili sa office. First, kay magsakit akong anak. Second, ma-stress ko sa trabaho. Third, dahil ka ng mga emergency. Okay, mo tayo sa Kamay ako ikalag. di kanang magkuan ka ba kanang di ka na mag-leave ka kasagaran nimo ginagamit nga mga tulo ka mga kuan sa man tuktok taon kawan ng pamilya Oh, sakit ang lawas. sakit ang lawas Feeling well. okay te bye tara uli na ta bye lot Bye! so dili na ta tama no kay hapon lang basta Sabado so muli na ta kunya na to sa balik iwasan niya tong vlog kay magtali pa ta ayun bye. Shit, so nato sa balay na excited na ko nga i-check tong ato ang resulta sa ato ang survey. And finally na human og tali sa ato ang mga reasons na ginagamit sa mga leave no sa opisina mga opisina no. So mo ni sila tapos ang pinaka gasgas, pinaka bunog o pinaka Atchuk Boulevard nga leave nga halos kami tanan nagagamit no is ang sakit sa ulo. So ang nagsunod ani niya sa rank is ang kalintura okay sad og LBM ano pinaka Atchuk Boulevard pa na no pero radyo gusto i-testingan nga leave kaning bag-o nga leave nga ilang ginatawag rog kanang burnt out no gago mas paminaw na kung ingo kay ma'am bang mo text kapag kabuntag mga ma'am morning ma'am kanang leave sa karon kay na burnt out ko okay ra sure na ko ma'am siguro so sa may naa ano man sa may naa ng mga liba
sa may point. Tinood or dili, wala may problema ang leave. Dili man daotan ang kanang magsikag leave, isa unsa pa na siya nga leave. Ang daotan na nga leave, kana bitong mag-leave ka to si ka mananghid. Dili ka mag-file, dili ka mananghid sa imong supervisor, mo ni mga daotan nga leave. Mo ni mga leave nga kanang oy ayo ba. So mag-leave ka para mahimo siyang official nga leave, mananghid medyo ka na. Mo ni mga Achok Boulevard nga leave. Kung magsigi-sige po ka og leave, wala po na siya, di po na siya dautan. Ano mo dig magsige nag-leave? Ngingi naman tay mga leave, natay pila ka days nga sick leave, natay vacation leave, natay mga unsa-unsa pa na nga leave. Gamito na to natong leave. No, para sa mo nga leave dili magamit the next year, kailangan mahurot karon na year. So gamito na mo na siya nga leave, kaya nga leave para kini sa mo. So bahalag unsaon na mo nagamit atong mga leave. Basta katong ginato ato mga leave kay sayang ba sayang. So I hope na may nakatunan sa kumang ipangyayo diri. Good luck sa inyong mga lead. Unta, sugtan mo sa inyong mga manager, mga HR, mga supervisor, panadara na. Ato, dali na lang ko. Kita-kita na po sunod. Kay mag-edit pa ko. Balik mo sunod ha.